Batang pasaway. Hanggang mamatay. May nailagay. Di na. Uutot, di na. So, we're back again mga dorky dorks. Kaginingaw dahil sa inyo, ano? So wala pa nakatanaw sa among latest nga video katong samgyupsal. So, tanaw na. So, among buhaton karot, Bisaya tang twister with a twist. With a twist, twister with a twist. Ali, patuba topic me. So, ang kinsa mapildi, mo yung una, mohimo sa chan. Vice versa na dayon. Tapos, 10 seconds. Pag dili niya mabuhat within 10 seconds, mura kag odi ko under silihan. So, pag di niya mahimo within 10 seconds, 5 times sa naami lipsticks. So, pwede niya drawan iyang self. Tara mag-draw sa iyang self para ma-judge niya siya bisag nakapiyo. So, ready na mga batang pasuwa hanggang mamatay. 10 seconds. That's it. Fix it. Timer sa kahit once. May tweet. Bigla ka balikan. 5 times. Bato, pick. Trial pa man to. Batang pasuwa. Ay, magsugod na ang dorky. Uy, pinaka 10 seconds. 10 seconds. Timer starts now. Round 1. Okay, so sobra nga 3 seconds. Sige, tawag ko siya. Ako. Ano taas ning ako? Go. Ang mekaniko ko, gipa-mekaniko ko sa mekaniko. Ang mekaniko, ang makina ko, gipa-mekanika ko sa mekaniko. Ang makina, sud ko, hayo. Ako ra, 5, pag-ihap ra kag 5. Okay, go. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Oh, nakid. Sunod, ikatulo. Kuskador? Start. Ang kwarta ko sa kwarto. Ang kwarta ko sa kwarto. Oh, balik! Ang kwarto. Ang Balik! Wala na! Noy! Kwarta ko sa kwarto. Kabesh. 5 ha. Wait. What? Piyong eh. Oh, di na pwede. Uy! Uy, nagpiyong ko. Dapat na Oh, nag-defend piyong mo. ha, piyong. 1, 2, 3, 4. Uy, tikosan. Di ba? So yun, okay na. Go! Ang relo ni Leroy Rolex. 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 Ang relo ni... 1. So yun. 5. Ani kay Liz. Ganun Ay, tagas sa mali atap, pag... siguro naman. Kaya mo yan. Usga ha. Ay, 1, 2, 3, start. Ang color sa color ni dollar, di color. Ang color sa color ni dollar, di color. Ang color sa color. Kung saan ang polo, ang color sa color. Di color, di color. Sa outro mo, makong gibaraw. Uy, baraway. Sa manoy. Sige, utro. Ang color sa color ni dollar. Asa. Uy, dili ka lang. Ang color sa color ni dollar, di color. Ulo. Go. Go, Dorky. Yaman. Uy, dapat pinacircular. Uy, isa naman imo. Circular bit na diya. Sige, diya. Tanong kami. Mga ating mga... Palit na ko sa Watson. Di po, sige na. Nag-char-char. 10 na. Maana mal kababaw, 10 na. May gani kita. 10 ha. Ako i-count ha. Nyapi. Si 10, yung 5 naman to. 5 naman to. Basta. Si Busto. Sige, go. 5, 4, 3, 2, 1. So, na yung mag-headband. Nami twist, ikaduhang nga punishment, ang kalaban na ang mubutang, siya na yung magbuot. Pero iyang balian na ba? May nasasabi na to. Sige, parang na ay thrill, ikaw kutikasan, dira lang yung ibutang. Sige na, ako na. Ready? Tisod. Siya na number 6 na no? Number 6. Wala man na nag-time. Ang buntog mi patong sa bungtod mabuntag. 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 Taas buga ayo. Wala, wala. May ko nagreklamo gaya na sa... Yung ka di ka musugot. Uy, ko nga. kay kung ikaw. 5 ra. 1, 2, 3. Ayun bang gusto? Yan. 1, 2, 3. 5, 4, 3, 2, 1. Hoy, mapalong. Tunggan manimo. Sipungan ka. May awiray na karon ako kamot ha. Ugay mo kamot ana bungan Sige. gay ka, tikasan gay ka. Sige. Si number 5. Number 7. 1, 2, start. Pasko. Fine. Ay, wala, oy. Kasi wala, nabuhat na ako. Dapat butang mo sa imo. Taka mo kadiha. Kadiha. Utro kasrol. Uy, ano, lisod mo kayo ako, oy. Tikasan, lagi mga... Ready?
Go. Ang iho ihawa hiwa, ang iho ihawa, ang iho ihawa hiwa, ang iho ihawa hiwa, ang iho ihawa hiwa, ang iho ihawa hiwa, ang iho ihawa hiwa. Alam man to sa tarong ay. Number 9. Tasok ka. Number 9 ha. 5, 4, 3, 2, 1, go. Kapito, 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 kasapato, kapito, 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 sapato, kapito, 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 sapato, kapito, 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 sapato, kapito, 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 sapato. Ala. Uy, pito, di pito sa pa. Dili manggod. Ang pito kapato, pito ni sa Moy, moy, pito, pito. 10. Jitin. Sige na. Ilungon ko din. Sige na, ipiyong. 1, 2. Ayaw, yan nasa daan. Oh, sige. So good. Oh, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, saan mo ito na Ay, wala. Ang gamiton ha. Banga pa tayo sa Watson, ha? Kinsa na? Ina. Ready? Ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan. Alalala! Ding ding ding. Ding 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 ding. 11. Manuay? Para sa atong Team Dorky. Ready? Start. Mantay ang shokoy mulikoy matikoy, mantay ang shokoy mulikoy matikoy, mantay ang shokoy Shakoy manggod. Pre good girl. Ano mo sauso mo kalim. Shakoy, di man gud shakoy. Be, di ako ato na play be. Ano na siya? Pinashok ko. 5, 4, 3. Wa pa gani? 5, 4, 3, 2, 1. Uy, pospos kayo. San? Uy, sa 12 dungan ta, aw sa 13 dungan ta. Oh! Oh, natang sa kalisod pud ani uy. Ano 4 seconds lang mo ni? Uy, Ready? Start. gipaak sa umagak ang pahak nga pughak, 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 gipaak sa pahak. Na iyo na isa ka kay mo. 1 2 3 go 5 4 3 2 1. Ilong naman ka. Ah, 1 2 3 go. Dili, nabi ko Oh, i-call sige. ka na 1 4 5 Wala 4. pa ina go. Ah, Sige. go 5 4 3 2 1. So, last naman number 13. Ano ni? Tie breaking. Ang mahitabo ani, say makakompleto ang among time kinsay pinakamubo og time maoy daw drawing. Ah, siya drawingan. Aw, ikaw una kay ako may bag-o. Padali ay ta 5 time. Balik-balik pag dili mo. So 0 ang atong timer. Timer start now. Final round. Bagag ang pangag, bagag ang bangag ang pangag. Uy, balik uy. Bangag ang pangag, bagag ang pangag, bagag ang pangag, bagag ang pangag. Bagag nga pangag ang Uy, pangag. balik lagi man sa sayop. Bangag ang pangag, bagag ang pangag, bagag bangag ang pangag. Ano mo na Bagag, bangag ang pangag, bagag ang pangag, bagag pangag ang pangag, bangag ang pangag. Oh, Apa uy isa. bangag ang pangag. Sa malibungan man gamong. Oh, wag Oh. lagi pagid lagi. 38. Oh, na may 70 kapin oh. So 38 second. Ha. Chiding ching. Chiding ching. Chiding. Ready, start. Bagag bangag ang pangag bagag bangag ang pangag bangag bangag ang Oh, pangag bangag bangag. bangag. Oh, balik ka. Bangag bangag. Bagag bangag ang pangag bagag bangag ang pangag Oh, bagag bangag ay bangag. Uy, sa mo. Di ka saan man ka dur bagag pangag ang pangag bangag bangag. Bagag bangag ang pangag bagag bangag ang pangag bagag bangag ang pangag bagag bangag Bangag, bangag. Uy, di ka saan man ka bagag pangag ang pangag bagag bangag ang pangag bagag bangag ang pangag bagag bagag pangag. Bagag bangag. Bagag bangag ang pangag bagag bangag ang pangag bagag bagag ang pangag bagag ang kasi man ko uy Uy, klaro ato bangag bangag. bangag ang pangag bagag bangag ang pangag bagag bangag ang pangag bagag bangag ang pangag bagag. Oh, kompleto na. Wala tikos. 26. Boy, bro. Yung last na gano'n, dili na 10. ready. 10. 20. Hoy, ayun. Pero ako'y bukang. Uy, dili. Ako. Patay, tattle, shiklan. Kinikilig, bakit kailang malapit ako'y nanginginig? Ay, katanggal na. Dili ako na, ano, magpiyong, magpiyong na. Sige na, magpiyong na hiyapon ka. 1, 2, 3. Apoy. 1. Oh, oh. Ako bumiha, 5, 4. Go, pag may ko go. Doon ka na ka. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sabi naman ka, uy. Eyebags, butangan naman tani mong eyebags, uy. So, manami sa among Bisaya Tongue Twister Challenge. Di ay sa among 33 na ka-subscribers. More subscribers to come. O, see you sa among next na video.